Sus, paitan yung kinabuhi. Oh no! Ano sa pagkakulog ka to ng asawa? Dili ko papuhayon rin, madam. Wala ko'y duga. Uy, ay sige minga din ha. Ay, Sige, kontuan mo din ha. madam. Ano sa magulo ka to kong asawa, madam? Ano, madam? Imo na yung gitupsan tanan akong duga. Alangan man pug dili ka nako gamiton. Alkansi pug ko himo ko kang collateral sa imong asawa pug natural. Ya, madam. Di sa kamalun. Ibig imo lang kong papahuayon, madam. Hoy, papahuwayon god lugi ko wa pa magigumya uli eh. Anak ko. Madam. Madam! Ay. Madam, good morning. Kanang ako ano, lukato na kumbana lagi. Alo ka to na nimo? Lukato na nako. Luya. Pwede ra pa kunyaran nimo alukaton. Ay, lukato na lang nako sa kumbana, madam. Hoy, pagbulit na sa kumbana, madam. Kani. Ay, Ayaw, di ba? ay tabo nimo ay. Mura magtag Itop sa mayo. Madam, kung sa may gihimo, paghatag na ko na kumbana, dili ko man ani hitsura na. What happened? Madam, sa grabe ha, masad ka, dam. Oy, May lag. Grabe sa ka mag-imot-imot. Ay natural gamiton jud na ako collateral ko na nimo. May lag na nga. Pamahaw, panito, panihapon. Lahi pa ng midnight snack na. Dam, ang akong sabot, ako ramang igo na akong gikulateral, wa mo sa ingon nga, huto na lang sad nimo. Karon pag minahuman. Pag ko minahuman tanaw, pag ginaysaga. Manto grabaho. Tanaw. Pag Ay, sus. Malab, ay lagaw pala kay ni anhi ko kay lukato na tika. Dala na nako ang kwarta. Dam, dam ha. Usa pro. Mayo. Kung makinahanglan, dam ha. Ayun. Ang sa mga gani. O sakto na na. Napanay ako pa nagipakapinan sa iyahang interest. Mayo. Very good. Meron po kay Tana malab. nahubsan na ni nahubsan. Mao lagi tana ara maka-recharge ka dara. Research na dito ha. Hinay lang, hinay. Salamat juga may labang imo jud kong gilukat ba. Mura na magkurog ako kung Ay, kauluran. ayo puro-puro tarog-barog. Ginhawag lawom. Sige, sama na. Punahin Mura man lagaw. dili ni luga sa padong sa to. Ha? Kuan man gana ganing before tam uli sa tuwa nasa tay hapitan ha. O nasa tay hapitan kaniyot. Uya sa kong my loves. Ay, sus. Pero Ngilo pa kayo. ang ilo pero kay ba baka my loves nagpasalamat. Siguro nimo kay nano. Kung wala pa ka nisugot nga collateral tika dili ko makapariband. Dili ko maka kuan sa kong pungit. O di ba kay ba ingon ba ka nga ang ako ang kalipay imuhang kalipay. So natunti ka nga to sa lugar nga labaw pasag kang malipay. Tara, dali. Dugaya mang Mars, oy. Paabot ko sa iyang equalateral ba? Dugay kaayo. Ano siya kay naa siya equalateral ladun? Asan ni si Mars nang ganihan mo pinaabot? Dili. Kaya na naabot, oy. Imsay! Ay, Imsay. Mao na ni Mars. Oh, mo ni. Ay, dai sa may lag. Isa. Likod sa ano? Dai sa ko kasabot asa. Ay, Melabs, di ba no? Di ba gilukat mo tika dito ni Dumplings, no? Ang katong kwarta nga akong gilukat ni mo, ako ang putong hinulman ni Imsay. Kung nakibaw na biya, dyan ka nga, karang panahon na, lagi, Melabs. Kuya, nalagi, Roy, kukan, lagi, huwag, kulateral. Dapat, hindi na dyan kulateral. May labs. Sorry ka maluwi na ako. Wala na ko juga may lab. Okay na, Mars, what ni siya kibaw nga? Equalateral mo? Kung ano ka na, gilarbro na kukuha lagi na ako rang ingay nga naara ni hapitan mas na. Ikaw na'y bahala. Ano basta. Ano na problema ka ng word nga bahala? Ito ba lang? Unungan lagi na mo pagkasugaron may lab. Di na ako. Dili na dyan ako kahulungan. Ay, kablang. Kanang pasa, imsa ha, mauna to ha. Kanang 1 week, balik ko na ko na siya. Oo, may sa balik ko na ka 1 week ha. 1 week lagi. Promise, 1 week. Sige, malab. Bye-bye. 1 week na makakuha ko. Sabay na matakot ng maayo kay 1 week.